Ah, mayong udto guys, welcome to my channel. Amo na ni katong kuan. Karsada sa kuan. Padung sa bagong lipunan niya. Nahumanag yod kani nga daan para ang taga bagong lipunan di na maglisod og ari sa lungsod. Gibuhat ni sa pagpaningkamot sa atong mayor Eric S. Pahulyo nga mahatagag maayong agianan ang taga barangay Bagong Lipunan. Kinahanglan jud ang pagtinabangay alang sa kalambuan sa lungsod sa Matarong. Okay guys, mao na ni completed niya kuan. Kinahanglan jud ang magtinabangay ta para sa atong lungsod guys. Okay.